sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rinya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kalimutan Ka. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? May kining sa kalalaki nga taga Katayngan, Masbate City. Ang atong matatampo, nagdasayan nga Reniel. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, congratulations, anak, Reniel. Congrats, anak. Salamat ninyo ma, pa. Ha? Di ko makasquilag college pa? Pasaylo ako, anak. Nga di ka yun maka-eskwela college. Unsa akong manggod nga lisod ka ayuta. Di na ako makaya ang paggasto nimo. Okay na pa. Bisod pa kayo kung mamugos ko nga wamtay kwarta. Salamat, anak. Ako pa rin ba, narbaho na ka. O, samso ko manarbaho bay. Atos kong trabahoan nga bikiri ba. Nakinahanglan man ang tao dito. Ya, makamaog ako na. Ay, bli mala, niyam ko. Pwede mga akong tuduan ko sa imong baton. Saan, tabaw ka? Mananghid sa ko nilang mama og papa bay. Ha? Syudad? O pa, O magunsa man ka dito sa syudad, nak. manarbaho ko ba? Aron makatabang ko sa atong kalisod. Mao ba? Eh, mag-unsa man ka dito sa syudad, nak. Unsa man dong, musugot ka nga muadtunig syudad si Reniel. Ay, di ganoon ako musugot nga malayo ka na mo dong. Pero saon man gud nga, wa man mi makapa-eskwela ni mo sa college. Mao nga bisag sakit sa akong buot. Musugot na lang ko. Salamat pa, ma. Dalian mo na katong trabaho sa bikiri ba sa? Mayo sige ka mo tudlo bay. Basta gusto ka na makatoon ba, dali ka na makamaon noon. Magtigom ko bay. Kay puhon-puhon. Magtukot ko gamay nga bikiri dito. Ay, babay. Bay, nalag tayo bagong kauban din eh. Oh, kay... Ang tindira sa una din, undang man. Ha? Nga naman? Padayo ko ng eskwela. Ma. Dali, bay. Ako kag paila sa bagong tindira. Jen, ilalagay mo sa itong kauban din si Reniel. Bye, si Jennifer. Hi, Jen. Hello. Recorded by X Thunder Gaming. Noon sam ko eh. Di man hinong ko makatug. Si Jennifer man hinuon ang di permis ako naon. Di makatulog sa gabi sa kainin. Ipaksure, eh. Pasig nahigog man na ka rin, Jennifer, ha? Murag mao gini akong gibati bay. Kumaw na, paglinog kay. O kaya binayo kay pasig baon lang kasuban.
Rainiel, Manay tinuod, Jen, na love at first sight ko nimo. May chance ka ko? nga nang mulimod pansat ko no, ganahan ko ni mo, Rainiel. Kung mo na, Jen, kita na. O, Rainiel, gisugot na ta ka. Salamat kayo, Jen. Mau ba? Uyab di mo, Jennifer? O, bay, iya din ko gisugot. Kaya, ya. Bay, congrats. Congrats, bay, congrats. Salamat, ay. Dali aras panahon, loves, ha? Walang hibaw, eh. Usa na data katuig. Murag yun, o murag lagwa sa. Mao gid. Love, naday ko'y ihangyo ni mo. Oh, ansa man na? Kuan, sa una pamanggod ko nga nagplano nga magtukod og negosyo. Unya, Ako unta kang ikuyog. Arong kitang duha ang mag-atiman sa atong negosyo. hala love, sorry kit kaayo. Dili ko mahimong mukuyog nimo. Ha? Nga naman. Naa pa mangukoy manghud nga akong gitabangan sa pagpa-eskwela, love. Maong di lang una ko mubiya dinhi sa akong gitrabahoan. Mo ba? Sige lang, love. Kay kung mahuman na ganok eskwela nga akong manghud, ako niya kang tabangan sa negosyo nga atong tukuron. Sige, love. Sa akong paminaw, magmuasinso ka ng imong negosyo da. Kaya daga makay kang customer. Maayo ang taog, makaluyan sa Ginoo pa. Makaluyan nyo ka ini, kay kugihan man ka. Ay, salamat. Makarelax na gid ko. Kapoy-kapoy sa ning magnegosyo ta na. Uy, wala. Wala naman di ko makatawag ni Jennifer. Ako na siyang tawagan sa di pa ko matuwag. Uy, giblock mo kong Jennifer. O sa may ako sa iyam kong giblock. Magbuhat ko lang yung account eh. Aron ako siya ma-stalk. Di naman ako ang kauban niya sa iyang profile picture. Lain naman din ang lalaki. Sa ato pa, may lain ng uyab si Jennifer. Nganong imong ning gibuhat na ko, Jen? Gimahal man utat kapan. Nganong imo makong gipasakitan. Ngano man. Kung kinakaya. Sakit mang hunaw-naon nga may lain ng uyab ang babae nga akong gimahal. Pero kinahanglan akong dawaton nga di na ako ang tag-iya sa iyang kasing-kasing. Sa pagkakaroon, ginahinayan ko na og kalimot si Jennifer. Og ni-focus na lang sab ko sa akong negosyo. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagay ni Reniel nga taga Katayngan, Masbate City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit ka nagkaluhan, kalimutan ka. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusap mga higala at mga sukin na paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tunamanon, handamanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangina.